kung ikaw gyud tinuod nga nagahigugma, labaw pa nga mahimo nimo kay sa ginadiman sa imuha. What happens when you marry someone you love? Usa kay mitabo kung imuha ng minyuan ang imuha gyung higugma. Kining usa ka babae nga si Maria, naminyo siya nga batan-on pa kayo sa lalaki nga wa gyud niya higugma. Nya edad-edaran na apan ang iyahang bana unya strikto pagyud kayo. Patakibalo sa unsang hinungdan nganong sila nagminyo. Nganong naminyuan niya ang iyahang dili higugma nga tao. Unya ang iyahang bana very strict. Ngani gibutangan gid siya og panahon nga unsay iyang himuon matag adlaw. Kay morning oras sa mo mata ka. Alas 5 luto ka. Unya gawas nga mangluto ka, imosab nga anda mo na ang pagkaon. Kay pag alas 6 mularga ra ba ko makakaon dayon ko mo na iyang bana. Unya palansahon na nimo daan akong sinina. Kay mao na ang bana nga very kinay perfectionist kay nga bana. So mao na ang nahitabo nga miserable kayo ang kining along sa ilahang mga tuig nga sila nagminyo. May kaigsunan. Si Maria may kaigsunan, mao ginay routine. Unya murang wa gyud kana siyang dili kayo siya malipayon. Apan iya ginatuman ang sugo sa iyang bana. Pero ang story nagakanayon nga ang iyang bana namatay. Pagkamatay, mo lagi tawag na nga namatay ang bana. Si Mary na byuda nya naminyo na dayon siya sa usa ka lalaki pod ug karong panahon na gihigugma na gyud kaay niya ang lalaki nga iyang gipakaslan ug samtang nga nagminyo na siya aning bag-o niyang bana nga gihigugma kaayo niya ang nahitabo nga ang iyang ginaghimo, usa ka adlaw niya na samtang nang limpyo sa siyang puloy-anan, nakita niya ang usa ka papel nga listahan sa mga buluhaton niya. Ug ang kini nga mga buluhaton niya nga gilista sa iyang former nga bana. Unya iyang gibasa pagbalik kala mo man gini akong gilista sa akong bana kaniadto. Unya iyang nahibaluan nga diin ang iyahang gipangbuhat karon sa iyahang niining iyahang bana nga bag-o mas labaw pa gani kaysa iyang gibuhat ni adtong iyahang istrikto kayo nga bana pero ang nakadiferensya kay kadtong kaniya sa una wala niya gihigugma apan siya napugos apan karon by heart iyahang ginahimo labaw pa ang mga buluhaton nga naa sa puloy-anan. May kaigsuonan sa iyahang bag-ong bana. Iyahang gihimo ang pinakamaayo nga buhat bisan asa siya. Na muna kaigsuonan nga makaingon kita nga kung ikaw gyud tinuod nga nagahigugma, labaw pa nga mahimo nimo kay sa ginadiman sa imuha. Ngano man, ang Biblia nagkanayon nga if you love me. Masa gingon ni Jesus Christ? If you love me, keep my commandments. Kaya ang tinuod yun na higugma, usam na katao nga matinumanon. Muna ang gisulti ni Ginoong Hesus. Muna nga, nganong nagtuman man ta, uban ra ba nga mga tao, mingon dahil nga, nganong mutuman man tagsugo sa Ginoo nga, giluwas naman ta sa grasya. Muna itong gitunan sa miyaging gabi nga, ang kaluwasan na to, we are justified by faith. We are saved by grace through faith. Anong tuman man tagsugo? Ang uban nga magsugo nga maluwas naman ta nga dili mo magsugo. But nganong nagsulti man si Jesus nga if you love me keep my commandments. Asa man niya nagisugo?
Of course, yan ang gisugo sa mga katawhan makigsunan. Mingon gani, kini siya makigsunan nga pagkasulti nga, love is the true motivation for obedience. So, mao na, nga nung nagmatinumanon man kakayo, because of your love. Mao na ang gisulti igsoon sa atong Ginoo sa tua. Nga kinahanglan kita nga nahigugma, mapakita na to na sa pagkamatinumanon. Kanya, if a man loves me, ingon pa niya, he will keep my words again and again. Ingon pa niya, he that hath my commandments and keep them, he it is that loveth me. Kinsa ang nahigugma sa Ginoo? Katurag yung mao na siya. Katurag yung nahigugma sa atong Ginoo. Mao na ang si Satanas manggod may kaigsuonan, against na siya sa moral law. Mao na siya, against na siya yung paniya diya sa nga dili siya gusto, bisan pa dito sa langit, sa gingarian sa langit, daan siya na may nakigbatok anak makaisunan. Mao na siya nga the enmity, Satan against the moral law of God waxes more and more bitter as we near the end of the controversy between Christ and Satan. Nya karon may kaigsunan, mo na nga daghan ang mga tao nga wala na makahibalo sa unsa gyud kabubuton sa Ginoo, kay didto naman sila hinoon sa kaaway sa Ginoo. Luwas yung pa niya nalabi na ng one save always save, igsoon. Pagkamatian ka sa Ginoo pero dili gani ka igsoon mo dawat ug mosunod ngadto sa Ginoo, dili na grasya, disgrasya. Why? Ang grasya sa Ginoo dili na siya igsoon maghimo nimo lisensya aron supako nimo ang balaod sa Dios. Mao na nga ang yawa niining rule niya sa katapusan nga panahon gilabihan nga ikaw pasalagon gayma. Busa atong hinumduman nga karong adlaw nga karon nga ato ang pagtuon, ato ang tun-an karon igsoon. Niining nga gabi may tungod niining importante kayo nga suhito, no? May tungod sa balaod. Now, ang balaod, ang Dios naghatag niini ngadto sa Sinai. Gihatag niya kini igsuon ngadto kang Moses. Mao na nga siya dinhi the giving of the law at Sinai. Yan pa niya, in Nehemiah 9:13 and 14, you came down on Mount Sinai. You spoke to them from heaven. Nakigsulti ang Ginoo. Gihatag niya. Dayon, you give them the regulation and the laws that are just and right. Just and right and decrees and commands that are good. You made known to them your holy Sabbath and give them commands, decrees and laws through your servant Moses. Muna, gihatag nga to kang Moses. Ug naa didto ang sinulat gyud sa Ginoo. Ug kana ra bang sinulat sa Ginoo di gina siya mapakyas. Pulong sa Ginoo di gina mapakyas. Ato na nang natun-an makigsunan. Now sa pagpadayon, Mount Sinai was covered with smoke. Sa di ang gihatag kining napulo kasugo because the Lord descended. Himaya sa Ginoo descended on it in fire. The smoke billowed up from it like smoke from a furnace, and the whole mountain trembled violently as the sound of the trumpet grew louder. Samtang nagatingog ang trompeta and louder, Moses spoke, and the voice of God answered him. The Lord descended to the top of Mount Sinai and called Moses to the top of the mountain. So Moses went up. Mauna nga nisaka si Moses og didto gihatag sa Ginoo, no? The Lord came from Sinai and down over from Mount Seir. He shone forth from Mount Paran. He came with myriads of holy ones, and from the south, from his mountain slopes. Surely it is you who love the people. Nga naman, gihigugma man niya ang katawhan. Muna ang sugo diya sa Deuteronomy chapter 6, 4-6, O Israel, hear O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength. These commandments that I give you today are to be in your hearts. Unsa ang commandment makigsunan? Mabutang sa ato ang kasing-kasing to love the Lord, the Lord with all our heart,
law with all our soul and with all our strength. Kini siya ibutang na to. So ang law sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo nga iyang gihatag alang sa imong katawhan because iyang gihigugma ang mga katawhan. His law is based upon love, gugma. Unya, love toward God and love toward man are fundamental factors of divine law. So kining napulo kasugo, mao kini siya ang balaod nga nalangkob lang sa duha. The Ten Commandments, mao ni ang gugma sa Dios ug ngadto sa isig katawo. Kung imong basahon, mao kana siya, thou shalt have no other gods before me. Unya, thou shalt not make unto thee any graven image. Di ka magbuhat na, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Ikaw pat, remember the Sabbath day to keep it holy. Nya dito ikalima, honor thy father and thy mother. Number 6, thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness against thy neighbor, and thou shalt not kabit. Mao kini ang napulo kasugo. Nga kini siya mga kaigsuonan, daghan nga mga tao miingon nga di natamutuman sa kasuguan. Di tamutuman ani di malinapason ta, whosoever committed sin transgressed also the law, for sin is the transgression of the law. Unya dili na pwede kay kana moral. Moralidad sa usa ka tawo. Miingon dayon kita makaigsuonan nga ingon ta higugma ta sa Ginoo apan kita wa magtuman sa sugo, baka kun kita ingon pa sa Ginoo. Because kining ato ang hinumduman nga unsay characteristics niining balaod sa Dios. Una gisulti diri nga ang balaod sa Dios, the law of God is perfect. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. Mao na nga hingpit ang balaod sa Dios. So mao na ang kinaiyahan sa balaod. Hingpit nga makapabag-o sa kalag. Ang pagpamatuod kasaligan nga magahimong maalam sa mga walay alamag. Kanang kung magtuman ka sa balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios unsa pay gisulti? Ingon ni David, thy righteousness is an everlasting righteousness and thy law is the truth. Mao ang kamatuoran ng balaod. Unsa pa gyud? Giingon din ni nga lamp and light, for the commandment is the lamp and the law is light. So, and reproofs of instruction are the way of life. So, ang balaod perfect. Kaning balaod gitsulti diri nga lamp and light. Unya giingon pa gyud diri ang kini siya gitawag balaod, holy, just, and good. Wherefore the law is holy, and the commandment holy, and just, and good. Mao kana nga bisan pa nato makaigsuonan nga kini siya nga kinaiyahan sa balaod apan ang daghan ang mga katawhan nga nagahisgot nga dili na angay tumanon ang napulo kasugo. No. Because it is makaigsuonan transcript of God's character. Ngani ang kining balaod gitawag kining spiritual. For we know that the law is spiritual, but I am carnal, sold under sin. Kana siya mao ang gisulti. Unsa gini kini nga balaod makaigsuonan? Ang ingon diri makaigsuonan gitawag ni royal law. If you fulfill the royal law according to the scripture, thou shalt love thy neighbor as thyself, you do well. Royal law ang kasuguan o kana siya nga kasuguan makaigsuonan ginahanglan ato giyong i-fulfill. Unsay purpose ani? Giingon din ni for the good of his people. And now Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, to keep the commandments of the Lord and his statutes, and which I command thee in this day for thy good. Para sa unsa? Protection, para sa kayuhan, ang balaod sa Ginoo. Nang ano makaigsuonan, unsa may function, ani gyud or purpose sa balaod sa Ginoo. Ang purpose sa balaod sa Ginoo, number one, igsuon, is to reveal sin in the life. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin.
Mao kana nga pinaagi sa balaod lang mahibalo ka kung unsay sala. That's why magkaigsuunan murag salamin. Kung ikaw na ay dahang kaimbuling din pakita sa imuha nga pagpanamin nimo kita nimo buling mao na function sa balaod. Mao na siya nga kini magpakita lang nimo. Pero ang kanang siyang balaod dili na makakuha sa sala. Mao na nga moadto jud ka kang Jesus Christ. Mao na nga atong gisgutan nga kitahanglan kita mo confess, mo repent, o kita himo og pakigsaad nga sundo na nato ang Ginoo. O kana siya mga kaigsuonan, mao kana nga usa sa mga magpakita kanimo niana nga ikaw nahilayo sa Ginoo ang balaod kay imo mang nalapas. Mao na siya mga kaigsuonan. Kini siya gitawag ning standard for judgment. So speak ye and sudo as they that shall be judged by the law of liberty. Kay mao kini siyang standard. We will be judged according to the law. Sumala sa balaod. Ikaw ba nagtuman o ikaw ba nagsupak? So mao na nga standard igsoon ang balaod sa Ginoo gitawag sa moralidad. So mao na nga atong hinumduman. Now, atong usab hinumduman kung unsa ang pagtagad sa ni Ginoong Hesus may tungod sa balaod. Kay daghang mga tawo nga ingon di na tamutuman na usab daghan mo kay balaod. Nang balaod na may ceremonial do na po'y moral. But we are talking tonight about or this nining kautuhon may tungod sa balaod nga moral. Ngayon pa diri ni Ginoong Hesus, He did not come to change the law. Ngayon pa niya nga wa ko mo ani aron sa bungkag sa sugo. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. At iyahang gituman. For verily I say unto you, till heaven and earth pass. Kay akong isulti ninyo, hangtod nga maglungtad pa ang langit o yuta, yung panyaon, not just one jot or one little shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Walay sayluan. Usa ka kudlit, usa ka tulpok ison. O kining tanan tumanon gayud ang balaod sa Ginoo. Si Ginoong Hesus nagmagnify siya sa balaod. Ingon pa niya, whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven. But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Kinsa may ilhon nga dako dito sa langit, ang nagkeep sa balaod sa Dios. Mao na nga giingon dinhi makaigsoon sa pagpadayon ay sa Psalms 42 verse 21, the Lord is well pleased for his righteousness' sake. He will magnify the law and make it honorable. Jesus magnified the law and honored the law. Mga kaigsuonan, wa siya musupak ngani walay sala niya, nagamatinumanon siya kanunay. O giingon ni David, mga kaigsuonan, nga I delight to do thy will. O my God, thy law is within my heart. Mao kana siya nga nagatuman sa kasuguan, ingon siya, he shall abide in my love. Kadtong nagtuman, maingon ka siya nagtuman, yung pa niya, even as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Kinsa to nahigugma sa Ginoo, mo to siya nagtuman. Mao na gigson nga, if you love me, keep my commandments. May kaigsunan, mao na nga, kung ang tao, nga naingon tinuod nga nahigugma, tinuod na siya nahigugma kung siya matinumanon. Kanang magasimba na sa Ginoo, ilan gini mo nga sayo siya, nagaampo, nagatuon siyang pulong, tumagsugo, walay kabatok nga, silingan, wala dili siya tabian, dili siya bisyoso, wala siya dili siya palahubog, dili siya gitawag nga arugante, munay tao nga tinuod nga naay Dios. Siya naingon nga naay Dios niya ang iyang binuhatan perting ka layo kayo sa pagkamatarong, layo kayo sa pagkabalaod, pagkamasinupakon sa balaod, may kaigsuonan, dili siya mahimo nga tinuod nga nahigugma sa Ginoo kung siya nagasupak. So mo na nga giingon ni Jesus, if you love me, keep my commandments. Now, unsaon man nato pagtuman sa sugo sa Ginoo. Now, giingon diri mga kaigsuonan, this is to be enshrined in the heart
of the Christian. Muna ang Psalms 40. How the law is to be kept. Sa unsa nato matuman ang kasuguan sa Ginoo. Ingon pa diri, I delight to do thy will, O my God. Yea, thy law is written in my heart. Kinanglan gyud nga ang kasuguan dinhi sa atong kasing-kasing. Aron matuman nato kay sama sa naigugma na ta, sama ni Maria, nga naigugma na siya pag-ayo pagka matinumano niya. So kana siya makaigsuonan iyang hapon nga covenant sa Ginoo. Behold, the days come, saith the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel. Iya kaning pakigsaad sa balay sa Israel, and with the house of Judah, but this shall be a covenant that I will make with the house of Israel. After those days, saith the Lord, I will put my law in their inward parts. Inward parts. Ibsulat, ibutang man sa Ginoo, dinhi sa kinasuluran nato ang iyang balaod, and write it in their hearts, and will be their God, and they shall be my people. Muna, si Pablo nagkanan siya, I am crucified with Christ. Sa unsa nato matuman ang balaod sa Ginoo? Kay kung naa nagkakang Kristo, patay na ka sa sala. Mayon diya, I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I will live by the faith of the Son of God, who loved me and give Himself for me. So, muna nga, kung naanak ka kang Kristo, may kaigsuonan, doon na nakay, unsa man, bagong kinabuhi, pagka matinumanon kay gilansang namang kauban ni Kristo. Ang imuhang niya, life now is to live by faith of the Son of God, who loved you and me and give Himself for you. Muna si Pablo nagkanayon, I can do. Dili sa akong kaugalingon, I can do all things through Christ that strengtheneth me. Mga kaigsunan, ang Ginoo muanhi siya o niya mga tubang ta sa iyahang tronos diha sa paghukom before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the thing done in His body according to what He hath done, whether it be good or bad. Mga igsoon, kitang tanan paghukman gyud sa Ginoo. Pero asa man ibase ang paghukom? Di ba diha sa balaod? Imo ba na siyang ang sala magud mo nang pagsupak. So kung ikaw igsoon nagamatinumanon, ikaw nagauyon sa iyang kabubuton. O wala kay nasupak nga pulong sa Dios. Wa kay nasupak sa iyang kasuguan. Ikaw nagamatinumanon, mo na nga diha sa paghukom sa Ginoo, iyang gyud ang ibase sumala sa imuhang gihimo. Busa man kay igsuonan ang mga katawhan sa Ginoo, no? Mo receive the thing done in His body according to that He hath done. Sumala sa imong binuhatan. He will come again. Yeah, no? To judge iyahang paghukman kita. Na ang pangutana iksuon kung nagmatinumanon ba ta sa kabubuton sa Dios. Ito bang gituman ang iyang kasuguan? Mo na makigsuonan. Now, ingon pa niya diri, ingon pa niya nga, now, all has been heard. Tanan. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandment. Ang pa niya nga, karon ang tanan nadungog na, ug mao ni ang conclusion sa tanang mga butang. Kahadlok ang Dios og tumana ang iyang sugo. Unsa igsoon? Tumano nato ang iyang sugo. For this is the duty of all mankind. For God will bring every deed to judgment. Nganuman, ang tanang binuhatan, including every hidden thing, whether it is good or evil. Kitang tanan hukman sa Ginoo sumala sa atong binuhatan, bisan pa itong mga sekreto nga di makit-an sa mga silingan. Di makit-an sa atong asawag bana, sa atong mga anak, mga kaigsuonan, ang Ginoo nakita niya na. Kung kita ba nagamatinumanon o kana siya ginabasihan diha sa paghukom ang balaod sa Dios. That's why ang pangutana mga kaigsuonan, ang pangutana, ikaw ba tinuod ng higugma sa Dios?
Ikaw ba igsuon na higugma niya nga gusto kang maluwas, higugma ka ba sa Dios? Nya kung ikaw na higugma sa Dios, imong higala ang Dios, imong pa niya nga makaigsunan, if you are friend of Jesus, you keep His commandments. Igsuon imong pa niya nga kinsa may nato karon nga gabi gusto nga mahimong musulod sa sa langit ug mahimong kauban ni Jesus ug magapadayag sa iyang gugma ngadto sa Ginoo, ang gisulti ni Ginoong Hesus mao nga mutuman ta sa iyang sugo. May kigsunan karon nga buntag, karon nga udto, karon nga gabi, ang Ginoo nga naghigugma kanato, nagpakamatay siya, nagtawag nimo sa pagsunod ngadto kaniya. Ang tinuod nga pagsunod ngadto kaniya, tinuod nga higala, sumusunod ni Ginoong Hesus nga nahigugma kaniya mga katawhan nga matinumanon. Sila nagatuman sa kabubuton sa Ginoo bisan pa ang ilahang sa ilang mga pag-antos. Here's the patience of the saints, here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Sa ulahing mga adlaw bisan pa sa mga paglutos, sila dili mahadlok, mubarug sila. Kay kana sila mao ang mga katawhan sa ulahing mga adlaw nga nagapaabot sa bulakan nga paglaom, nga gilauman nato ang pagbalik sa Ginoo. Sila lamang nga mga katawhan nga giila nga santos nga nagatuman sa kabubuton o sa kasuguan sa Dios ug sa pamatuod ni Ginoong Hesus. So karon nga gabi, ikalipay nato ang pagtuon ni ini nga suhito nga unsa ang tinuod nga nahigugma, kinsa man ang tinuod nga higugma, sila nga nagatuman sa kabubuton sa Dios. Kung tinuod ka nahigugma igsoon, ipadayag ang imong paghigugma sa pagkamatinumanon. Kung tinuod ka nahigugma sa imong asawa, imong mga anak, imong bana, makita na siya sa imong binuhatan. And that's why ang Ginoo nagapadayag sa iyang kabubuton o kana siya atong sundon if we love Him. Ug mao kana ang 10 commandments. Ang Dios magapanlayan ni kanato magampo ta. Amahan nga langit noon, salamat kayo sa suhito ni ini nga kagabion nga diin nagahatag kanamo sa pagpasantop nga diin kinahanglan kami magapadayag sa among paghigugma kanimo pinaagi sa among pagkamatinumanon. Hingpita kami Ginoo sa amo ang kinabuhi nga sumala sa imong pakigsaan nga makatuman kami sa niining imong balaod pinaagi sa imuhang espiritu nga imong gihatag nga ni kanamo. Salamat sa imong dakong gugma nga puyo sa among kasing-kasing unahuna aron among masunod ang imong kabuton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Just the time I feel that I've been caught in the mire of self. Just the time I feel my mind's been bought by worldly wealth. That's when the breeze begins to blow, I know the Spirit's call, and all my worldly wanderings just melt into His love. I want to know You more, deep within my soul. I want to know You. Oh, I want to know You, to feel Your heart, to know Your mind. Looking in Your eyes stirs up within me Christ that says I want to
captivity to Him is gone. I've run the race, but set my own pace and face a shattered soul. But the gentle arms of Jesus warm my hungering to behold. I want to know you more, deep within my soul. I want to know you. Oh, I want to know you, to feel your heart, to know your mind. Looking in your eyes stills up within me Christ that says, I want to know you. Oh, I want to know you, and I would give my final breath to know